Oh, Nakoy, good news. nakay good news. Oh guys, nada siya good news. Unsa man imong good news? Good news. Oh. Nakapalit tabig sa sakyanan. Nakapalit ng sakyanan? Guys, si Basti nakapalit na rin sa sakyanan. Kisa nagpalit? Kalit? O sa sakyanan? Kanan? O kisa nagpalit? Kami. Yawa, kwartahan na jud kay ka day. Hindi basta-basta din yung bataan eh. Asama ka kagkwarta be? Ita? Oh. Nakadawat. Ako, nag-escape. Muing, nag-scatter ka, kabata pa ni mo. Nakadawat na day ka? Yawoy, pili may daog ni mo? 3,000. 3,000, nakabit tayo nagsakinan ng 3,000. Saan ng klase sikinan na po na? Turana. Barato rin ang sakinan yung gipalit. Dito sa Gmall. Sa Gmall, naibaligyan sa Gmall sakinan day? Oo. Yawan yung bataan eh. Nya, kasi may nagpili sa sakyanan. Si Mama. Oh, si mong mama. Oh. Kato kay amua kay kanang janini katong murag. Sports car? Oh, Sports car? Nagkamay ba sports car eh? Masay color ba si sports car? yellow. Yellow yung sports car? Oh. Bilib kong basta eh. Nagkana naman yung sakyanan day. Uy, nagkapalit na yun sa sakyanan guys. Napukoy motor. Oh, unsa pa? Motor? Yo, nagkana. Unsa pa yung pamalit niyo? Train. Yung palit kag train? Oh. Kalo naman kayo ni. Parang nagduda naman dyan ko ano yung natirada niya. May stepping niyo mo. Tindahan. Tindahan? Dato man may. Dato? Ako, pobre naman ko. Ay, ka, kada dato na day ka. Asa inyong panbe? Tatanawa ko sa inyong balay. Balay? Kaning, anong diri, maumunin mong balay. Kawira? Oh, grabe girarang. Among balay ka, kahoy. Kung saan na inyo haday, inyong balay? Bakal. Baka na yung balay. Grabe yung balaya na. Kuyo kayo. Pero ting inita nagmagabi eh. Ama, maud to. Kin kabuok na aircon. Grabe ng balaya. O balik na itong imuhang kuan. Imuhang giingon nga. Kuan kining nakapalit na ka o kutsi. O balik na itong topic. Pwede ko makasakay ano imong kutsi? Oh. Pwede? Oh. Di man ti ka pasakay kay dato naman ka. Di man ti ka pasakay sa imong kutsi tingali. Masakay ko eh. Masa tiping na pasakay ko. Pasakay, pasakyan ko nimo. Tara, doon sa inyo ba? Ayaw na lang. Mauman niya ako na kutsi.